Pagbundak sa uwan, wa igsapayan sa mga nananaw sa Sinulog Grand Parade kagahapon. Kinaron makasaksi lang sa tinuig nga kalihukan. Ug bisan kapoy sa paglakaw, basta malingaw lang. Si Chona Carion sa report. Sa assembly area sa Dan Imos, buntag pa lang napuno na kini sa mga tao. Hangtod nga mibundak ang uwan, apan wa kini makatarog o makapabungkag sa mga tao nga misaksi sa Sinulog Grand Parade. Kasagaran sa mga nananaw, giuban ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Gani, nagdala na lang silang daan o mga pagkaon aron dili na kinahanglang mobiya sa dapit diin sila nakapwesto. Matud pa, tinuig na nilang buhaton ang pagsaksi sa Sinulog Grand Parade. Mao naman gyud ni among tradisyon isip sa ka-Pilipino, tradisyon ni namo nga magsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Usa pa, tanaw gyud mig sinulog kay makalingaw og daghang mga artista. Nindot kayo ang experience. Lingaw kayo. Dugay na. Oh, dugay na. Daga pa ko. Gawas sa Sinulog contingents, mas nakapadugang sa Kaalegre o kamabulukon sa kalihukan ang puppeteers ug 51 ka mga Sinulog floats. Sa ganining floats, adunay sakay nga mga artista. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.